simrang hilin eh. Simrang hilin eh. Hello, may ngudto. May adlaw, tibo kalibutan. Adlang Lunes. Ngudto na na. Kaangkog saging ug ginamos. May klase, may trabaho. Kaya pa rin bagyo, nanta ko sa Isidro. Kaya, mamalig na uwan. Nasi uwan. Tambay ko ron. Tantaan lang kong saging. Saw. Abrin nagkakauli ko alis dia. Kaya abrin nagkaroon dahil hatid ako itong inahan ni Sir Castro Ayuban. Kaliwan na nga kaaban mo sa grupo. Nanawag pa sa naigapon nga alaon ako no agkasod. Naging sure. Sabado pa man day, pizza, 15 ag lubang. Mga doon ko pa hinanda ko uli. Alanganin po kay doon ko naman lang gagaw uma. Saan kong dalo uli. Duhi-duhi ang hangin. Ginamos. Hidung-hidung dahil kurun kaya kalaging sa amin na. Entonces, wow, saan na lang. Tapos ko ganyan. Huwag mata. Hindi ko kabasa o gado. Ako sa amin. Sa amin. Igad na. Hindi ko mauli ang mata. Yun na sa una na iladog. Pwede dagdag na sa una, magsamin man sila. Naulian naman kadugaran. Ako kayo mo nauli eh. Baru makakarong sa mga vacation. Ako samin. Kamusta dahil mong tanan, alam nisnisan. Walang maglamdag ang pranaw, ang lamdag.
Ang sa amin, problema na aking sa gawas, lakaw, saan kalina. Mamiling ayok, basta ma'am, ang kagsaging. Bumili, sila na karon. Bingawang kalibot. Five minutes later. Hello, good morning. Thank you, Lord. Thank you sa nasa kinabuhi. Sila nag-adlaw dyan nung adlaw, Martes, pero wag niya pa yung klase. Kaya naka-declared naman nga may klase. Bisag mga panahon na ta, pero okay na. Kasi sa mga bata na ma-preserve date ko rin o pamahaw. Preserve na ko pamahaw. Umilit, itlog. Saging prito o kaning ganas. Pibahaw nga pandesal. Eh, nangay pandesal na din sud og mahapon. Good morning sa tanan, mayong buntag tibok kalibutan, madong gabi, madong udto sa asa dapit sa lugar sa kalibutan, mamahaw na data. Hindi ko rin na-prepare nga pamahaw, saging, kaning ganas, nilapuan, o itlog. Kaya may klase ron. Pwede sa luar, pamang mga bata. At pandesal. Salamat. Nakaluwas na sa bagyo. Nilapas na. O salamat ka, Lord. Sipti paghang mga sakop sa Manila. Precious. Mga guri klase, kaya nakadeklara naman daan ng mga klase, hindi tagmado ng panahon. So, mga bata, parang sigurado, kuya waning mayor karon sa pagbilaran kay alert kaado. So, pressure pa, di na magklase. Manuroon ko na nga na kay siptig mga bata. Kamusta? Ma'am Yuning, good morning. Ma'am Bilma, Makabalo, kamusta man mo diha? Ma'am Cherry Ulrich, sa November 11 na ma'am, kapit na ibang order. Mga bata. Maghuwat kurus ka ng sa tinggagaw, naman itong magpa-repair lang silahang kuan kayo nga bakbak, ang ilang mga tiles. Magdigamo ko. Yung to sa Lunes, sa Martes naman ron, kasi ang mga taga-bukid po, bawa mo lugsong kaya nadruk sa bagdo. Manang alot na naman ko daan ka ron. Chat. Prepare lagi po kung pamahadaan na rin mga kuan. Pamahaw rin yandam ba? Yandam ay nabang ba may klase. Na nakalaw. Kasi ito pagbawon sa pila. Kasi alapit kasi padado na ni dahan pong sap sila sa GC na mga plurami balik ko ng bagyong uwan
Di ako mabalik siya. Tapos tinabasahan niya na ako na po bagyo nga sunod. Noribina ba to? Bibina. Sunod sa ON ba sa alphabetical ba sa din bagyo? Nanay po si panawag sa akong kumuli na mo lang ito na mamigihaya dito nga kapunungan sa dosa po hatod sa lubong primero Lunes sunod Miyerkules sa karon na fix na jud Sabado manangalanganin mong kumuli Sabado na siguro kumuli buntag o Lunes sa hapon o Sabado kay matut lagi po kung mayamar kay mamalingat ng yamar dahil gagawa sa Isidro kay mamanta na pang kuas bahog sa bitok. Man mo na itong ipon karon. Focus kas mga extra nga trabaho. Wa na hinungdan yung video-video. Wa na YouTube. Remembrance na laman ni. Memories na laman ni mag-video-video aning kuan. Okay. Di na pa rin sa una. Sa una, makadaginat man dyan ko mga abot 3 months. Makadaginat man dyan ko mga 7K. 3 months nang tigom-tigom. Karoon, $1 ng tao, nag-aginod. Parang di ka mo itong 20. Kaluoy. Kaluoy taon. Revenue na zero balance pa. Ang naipon nga dollar sukad pa na nakabuan. Ang kaluoy ka adoron. Nag-aginod. Kaya sandak ko itong niya ang buwan. Sa una di pa kadulag ang tubang sa kamera. Kapay 3 months, makaabot ako $100 kapin. Karon 3 months na kapin. $10 ra. Grabe na uza lagi. Sa aning YouTube, sa Facebook kay di man ko kaadto sa Facebook. Kay di ko kabaw mo sajaw. Wa ko'y talent sa sajaw. Di ko pa na majuli nga. Sige sajaw. Wa jud. Loy pas. Kinaluodan pero okay ra. Kamot na makapanikay-sikay, makamamiso o pang extra. Muli karon tang simanaha atong tapos mayor sa Cortes sa kay chat ba ito hikagaw nga atuloy ko danto matong ang ibalibaran dito sa Cortes kaya ari ko niya sa March na ron naman hinoon pero okay ra kay bisan di ko maka district o sa kasimana niya na amin ko time nga ipangraba ang dyan pang mangraba ko na sa kaadlaw o kaadlaw sakto na pangunsumo na mga sa kasimana sa mga bata kaya wa na aginod nag-aginod ka ajo ang karon sa YouTube sa mga YouTuber pang reels ginaw ko naka $4 pa po ko handa $25 ba sa ng reels sa makuha imuhang kuan imong reels sa agi hinay ka adyo sa photo na galing ko ng kamera sa mga video nga long video o short video wa jud hintaw kita pero wala pa dayon naman gihapon bisag way kita sige maglangan ng baba bitaw dani magud ni para karon dani na ako dani sud kay niya to teritoryo may mga sigbin tao mamahaw na tao itong mga bata sinsa naman ko itong mga utana nga nagsisip ang utana nga mananaw ko sa mga bata sa ang YouTube din na sila mga pil okay na sila bro na ibabag kita naman sa mga apo na sang FB say maka-upload ko sa ang Facebook wala sila anak sang laki tulo ka buok hilin sa kabuok kang upaw sa kabuok
Muna. Grade 12 o grade 10 o grade 8. Grade 12 laki, grade 10 laki, grade 12 o grade 8 ng Monsong Baji. Muna. Kamusta dahil mo tuod diha sa Liti? Kumamili na orada kami ti ma'am. Kamusta man ka? Ano? Hindi ato mga tubangan karon ha. Itlog. Saging prito. Ganas. Sausaws ginamos. Ganas o ginamos. Ang kaluoy, ganas o ginamos. Ay, Diyos ko Lord.